Paghandom kang San Luis Gonzaga, relihiyoso, patron sa mga nobisyo. Malisod nga anaara ka sa luyo sa tabil, nagbuhat sa imong bahin sa walay pag-abiba. Tawhanon kaayo nga buot kitang mamatikdan ug matagad tungod sa buhat nga atong nahimo ug sa mga kalampusan nga atong naangkon. Apan ang kinabuhi sa usa ka tinun-an wala magsapayan og atensyon. Dili tahas nato ang pagkuhag atensyon alang sa atong kaugalingon. Hinuon, ang atensyon atong ihatag ngadto kaniya nga nagtawag ug nagpadala kanato, si Hesukristo. Pinaagi sa pagbuhat unsay gipangayo ni Jesus kanato nga mapaubsanon kitang mualagad sa atong mga kaigsuonan, dili kita makakuha sa atensyon nga atong gitinguha apan maani nato ang labi pang mas bililhon. Ang Dios muganti kanato sa gasa sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa atong kinasingkasi nga pagtahan sa atong kaugalingon, mutubo kita nga mas suod sa Dios, nahiusa nga mas suod ngadto sa iyang Dios nung gugma. Ang Dios muhatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan ug ang atong paningkamot mubungag daghang mga bunga. Dili kita magantihan ni mapasidunggan apan ang gugma sa Dios igo na alang kanato. Pamalandong. Sa akong pagbuhat ug maayo ngadto sa uban, nagtinguha ba ako nga ilang mamatikdan ug matagad? Igo na ba alang kanako ang gugma sa Dios? Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Timan-i nga ang nagpugas og diutay, mag-anig diutay. Apan ang nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Busa kinahanglan muhatag ang tagsa-tagsa sumala sa iyang gusto ug dili magbagutbot ni maghuna-huna nga gipugos siya kay ang Dios nahigugma sa naghatag nga malipayon. Ug makahatag ang Dios kaninyo og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon ug sobra pagani alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan, mahinatagon kaayo siya sa mga kabos, ug nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga maoy naghatag og binhi sa magpupugas, ingon man sa pan aron kanon, maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan ug magpatubo niini aron makaanig dako gikan sa inyong pagkamahinatagon. Kanunay siyang magpadato kaninyo aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa pinaagi kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo, nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan ibabaw sa yuta, ang kaliwat nga matarong pagapanalanginan. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Kadato og kahamugaway maanaa sa iyang balay, ang iyang kamanggihatagon muhangtod sa kahangturan. Mubanag-banag siya latas sa kangitngitan, usa ka kahayag alang sa matarong. Mahigugmaon siya ug maluluy-on og matarong. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo.
Kusog siyang manghatag sa kabus, ang iyang kamanggihatagon mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang iyang gahom bayawon diha sa himaya. Bulahan ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tawo. Kung ingno ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa kun muhatag kamo sa tawong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tawo. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kun ugaling mutabang ka sa usa ka tawong kabus, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Ug kun mag-ampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tawo. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kun mag-ampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan ug pag-ampo sa imong amahan nga dili makita. Ugantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom ug panagway aron makita gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kun magpuasa ka, panghilamos og panudlay, aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita. Ugantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.